Si Mr. Baga. Siya on the way na siya dali. Ha? Ako may pangutan ano mo nga. Ganiyar at sige pumukaw sa ila ha. Specialize pa nga. No. Kagasa na sila. Kataro na na-stock dari tagom. Asa pa ning dulaan garo. Kopi. Gawa na. Suta na ni. Mangiram daw siya. Super wide ra na. Ere. Blackpink in your area. Manito na bag. Swiss na. Sweet sick. Mana fake friends. Diri ato. Yate kayo pagabot ako diri ni ana siya ma. Ilan? Ha? Ha? Patrol ako sabay ako. Pabalik namin no, ay pauli namin. Then, ako mga kauban sa likod. Kuman mask yun taliya kay kamulta dyan ang 500 o dilito ang mask. Like safety nyo tanan, mga nanikad aron.